Ang SED Marketing Incorporated nga tigama sa SED Kogon, SED Panyawan Mangosteen, SED Panyawan with Garlic, SED Panyawan Coffee Mix, SED Liniment Oil, SED Celebrity Beauty Soap, SED Celebrity Kojic Soap. Ubos sa tulumanon ni Ermitanyang Bruha. Idalit kining sugilanon. Kusog din mo kumo, Ilbert, eh. Katulong magiging mo sa baga. Di pa na mao! Sa sunod, 20 na kakumo ang imong madawat di ka na ko. Kung di ka magpalayo ni Leslie! Si Leslie may nagpadoon ako. Ako din nasa... Ayaw pagkilasilas! Bulingit ka, hugaw ka, baho ka! Musawa kay angay nga manguyab ni Leslie! Ako ang angayan niya, kay makahatag ko niya sa tanan. Dato ko, sikat o gwapo! O gano'n ni katawa ka? Ha? Nabuhan ka na! Ay, gwapo lang kagiti magtupad. Purimuti-pun kas daghan. Ngilaan ka pas na mamatay, Ilbert. Kulungo kagyong dako! Amaw-amaw ka! Dad ako, tinuod man kang imong kukman ako. Plus ayaw pag-surrender. Andam ko muuban ni mo bisag asa. Nga kung muuban ka na ko. Asa mati ka, Dad, ah? Bisag asa, ikaw na ang magbuot na ako. Nga, unsa may ako ipakaon mo? Ang atong gugma mo ay magtudlo nato kung unsaon nga mabuhi ta. Basta mag-uban lang ta. Kung mag-uban ta niya, wa tay bayang kapuyan, wa tay magamit, wa tay katri. Asam ta magduog, maghigda ng tasyuta. Sos, ambot lang nimo, pagbudbud haramon, oy! Hala, naunsam na akong gisulob. Nagsinaw-sinaw akong sinina. Ug niya ako'y korona. O nagsakay pa kaning nindot kayong kabayo. Tungod kay dili na ikaw si Ramon. Ikaw na si Prinsipe Nomar. Ha? Pero prinsipe ka lang kung niya ka sa sud sa lasang. Kung mo gawas ka, may balik ka sa normal. O kining imong kabayo, kung mo gawas ka din sa lasang, mahimo ning dako nga baboy. Ha? Naglibog ko ini. Makalibog niya magabuhat. Ermitanyang Bruha. Basta kay prinsipe ka na. Ayaw pagbuot na ko. Ug aron dili ka maglibog. Kanang imong kabayo, nganli na lang kababoy, kabayo nga baboy. Si Ramon og ang iyang kababoy. Usa ka taong tinamay, dinaog-daog dinhi sa atong kalibutan. Apan sa kalibutan ni Ermitanyang Bruha, nahimong dinaig ug angay gantihan. Si Ramon og ang iyang kababoy. Dalit kaninyo sa maayong kabubuton sa SED Marketing. Mga higala, niya karon ang unang anib ning atong sugilanon. Si Ramon ug ang iyang kababoy. Tungod sa kayano ug kainosinteng tao ni Ramon, gitawag hinuon siya amaw-amaw sa ilang dapit. Hangtod ang mga bata, musugsog niya nga kulungo. Pero gibaliwa lang niya ang tanan, kay alang ni Ramon, bisag unsa kabugat ang mga problema nga imong masugatan dinhi sa kalibutan, mahimong gaan kun ikatawa mo lang. Maong si Ramon, magsigi lang og katawa bisag way kataw-anan. Manghakutay og tubig si Ramon sa ilang mga silingan. Para niya, okay ra way bayad, pero mas maayog yung bayran. Karon atong sugdan. Pero ayaw mo kalimot, ha? Kining sugilanon, gidalit kaninyo uban ang maayong kabubuton sa SED Marketing. Nia ang unang bahin sa atong sugilanon. Ramon,
nagbumba ako. Oy, hinay lang mo, hinay. Ay, mo pag-ilog. Kisay na kung naglinya ninyo, mo'y unahon. Mo'y una magkasahod sa kumbumba. Ilumit ka sapat, dugay kay kinabot. At tapuha nga bitaw. Pasiluwa tao ko ninyo. Masa dugay mo ko nakamata. Dugay magugong nagatuog gabi kay. Sige kong compute sweltris. Mo lagi. Ambot ka nung ganahan sa tasig pusta nga. Pinimimtang mapildi. Kulungo di tagtanan. Oo, lagi-lagi ay mo kabala ka. Masud na lang ng tanan niyo mag-container. Pas-pas kong magumbas makina. Sound na mo. Itos layong bukid. May payag ako nga gamay. Sige, sunod. Sahod ayun, sahod. Di ko mahunong. Di na mahunong akong bukton. Magsigin lang kong bomba. Sige, sahod. 3 pesos? 3 pesos ay imusul sa kong pagbomba ining tulon mo ka container? Tag-piso di ko sa. Away kwarta ramon ay. Gani ko kapadayon. Pag-iskuya ko mga bata kay... Una man, saman-saman, dili kam dawatan kay utangon lang ninako. Mabangas ka. Naguol mo kong bibayad ka sa mo utangon. Okay na yun, may problema. Be. Puno na ng ako, Ramon. Uy, nangaman sa. Di am lagi ka. Una. Napuno na. Hamang kwarta, bayad. Wama ko'y kwarta, ay. Wako'y da kwarta din na, Ramon. Ay, pobre kay Kuron. Kuha lang, aduan ko sa bahay karong gabi Lain ibayad ako nimo, dili kwarta. Ha? Sa dili kwarta? Dili kwarta imo bayad ako ng amada? Usam day. Wa man das bidong, bibiyahe man. Ato ako sa bahay. Ato ta higda karong gabi magdog ta. Musa! Wayo, usa pa ko'y buhaton kong magdog ta. Unsa mo mahimo nimo? Lata pa magas balbakuwang na panudang. Ako'y bahala nimo, promise. Naya, nga na puli. Sige, free na lang na. Free na pagbumba ng tubig nimo. Sunod lang bayad nang, sunod lang bayad. Sige, uli na. Oy, saman mo diha, humana mo diha. Pwes daplin mo kay magsaod ko. Oy, Ma'am Barbara, magsaod kag tubig dinis puso? Oo, magsaod ko. Nakakita yung kang nagdakog balde, mangutana pa yun ka. Nganong anim kas puso, ma'am? Di ba kurinti ma inyong gigamit? Taamoy ko galingong dipwil? Brand out! Onsawa mo kay bao nga way kuryente ron, wa magsiga ang mga suga. Awa? Brao, deron? Silua, ma'am. Wa mi kabantay. Gabi, naman may magpasikag suga kay daginod ba? Unya, buntag na maron. Maigking masanta ni mong kanahana ka. Anong kalit ka man nagkatawa niya? Ano katawanan? Nalipay ko nag-burn out, ma'am. Aron, ako'y magkabumba ni mo. Unsa? Unsa'y bubahan ko ni mo, ha? Ako lagi bumba ni mo. Dali ra kayo. Si paymutang naman kay bumbahan ti ka. Paspasan man ako. Ka-animal. Ayaw kong binasto si animala ka, ha? Ano na pag ko naglagot ni mo? Ayaw kong bugal-bugal eh. Huwag ko magbugal-bugal nang. Seryoso mo ko. Bumbahan lagi ti ka. Salbahe si ka dako. Musimos ka na. Bugal-bugalon ka pa. Isalob ning baldes imong ko. Uy! Pa! Nayete na ni! Agay! Nga no, murag aligre man kayong mga tao sa puso. Murag doon na may gikalingawan. Oh, uy hala. Doon ay tao nga nagdagandagan. O doon ay gitaod nga baldi sa iyang Oo, to na. Nagkadasmag sa punuan sa kahoy ang tao nga doon ay baldi ang To ay, midagan na sad. Halan, wag itang tanga ang baldi sa iyang
Kinsa ka na? Buang pa ka ng tawhana. Hoy, Rosa! Unsa naman ka, oy? Sige ka magpanangbo diha. Umahaw na ta, oy! Buto na! Ay, wa pa mo abot sa Ramon, oy! Atong huwaton. Kay siya raman nagpalit og sudan. Wa tay sudan diha ra ba? Kadugay ko diha. Unsa man? Iyat ang pasmuhon, ha? Kaayo biyang bukbuko na ni imong anak, Rosa, oy. Hoy, Jokard. Nasad ka, ana. Ato lagi ng anak si Ramon. Ah! Anak ko tatot. Wa ko'y anak kulungo, oy. Jokard! Kana! Aron mabuang kag samot buang ka. Kining kahoy ihapa ko ni Sbaldi nga nas imong aron mabungog nagsamot imong otok ha. Ni ay. Maunay angay nimo. Asa man? Patay ka na ba? Ha? Patay ka na ba? Send alert! Tuwing pagmatuod sa kayuhan. Ang ako na to prostate 36 mg. Kung nakin mo hitong agikang karon mga pagkatuig, ang akong prostate abot og 49.5 mg. Pagtuman ako sa kugom, ako yun ako sa ibahang amot. Anak mo na mo og kambak baba. So sa kasimana mo baba mang kompos na ko. Alam mo sa kugom nga katabon sa akong lawas. Salamat ko sa kugom nga herbal. Muron normal gyud ako panghina. Jaime San Juan, buka na fiso banabada borin. Health Testimonies. Nabuag ang baldi! Nabuag ang baldi! Ibta na baldi! Nasa naman na! Ay, animal, buhi pa dahi ka! Abi ba na kung patay ka na? Ay, Animal ka! buhi pa ko, ma'am. Katawa pang Di ko maunsa. Kagamay rin eh. Pero ay mong baldi, nabuak. Ano guna? Ay! Mama, mawa ko isa. Di mama. Ikarabi nagtao din yung imong baldi sa kungo. Sige lang, ako rin bayaran. Ano kung kayo, bag-ura baldi ni mo. Pila mo na, mama. Maawa ko magkinahalas imong kwarta banyaga ka! Ha? Naangin pang akong balde ni mo! Bag-ura man akong balde! Selo ako, ma'am. Selo ko. Pasahilo! Man ko isa ni mo. Uy, batasan dyan ka! Kulungo! Oy. Ano ni Barbara? Ano ni? Sa yung sa kaining Ramon. Ano nabuak ko na atong balde? Hey! Gipinastusan ko ining kulungo nga dako! Tingnan ko nga, mapahimutan ko no ko kay iya ko no kong bombahan! Sa? Kay bombahan ko no ko niya! Sa may bomba niya? Giingnan pa ko ay nga dili ko no ko mabalaka kay daliun ra ko no niya. Iya ko nung paspasan o bomba! O nagibunal na akong balde siyang Lagot ra ko, Ramon. Unsa man Ramon, ha? Nang ambisyon ka mo bomba sa kong asawa? Dili, uy! Bumbas puso ako ipasabot, bumbas puso! Kamay bastos sa una-una! Wa mo kay gusto ni mga asawa, ang naib ka na ko inyong mga anak, si Leslie! Uy! Labaw ka nang way mahimos akong anak do! Ikaw. Sagbot ka lang, uy! Uy, paminaw! Buling ka lang sa koko sa akong anak. Bulingon di kuko. Kadako niya mahimo kong bulins kuko. Dako di kay kuko Leslie. Buang gagira kini mo magkapabutan nimo ay kini. Ay gipunan kadaghan ba ning kuntaha oy. Agoy. Ramon! Hoy! Ano kay magayog, ha? Gutom na kayo, melit. Sebaya ni mo. Diyan sudan tayo, diyan sudan. Pangaon mo sa nanay. Tay pa, unsa may nahitabo ni mo, Mon? Nganong daghan magbunog ng naong ni mo, ha? Ano ka? Wa ni kaso na nabangga ko sa mga kahoy. Nagmaskaram ko kong baldi. Unya, unsay nagmaskara kag balde?
Ramon, ang buot mo ipasabot nga ikaw da itong nagdagandagan ganina nga doon ay balde nga gisulob sa iyang Ako to nay. Nagduwa mo aligri ba? Hala, unya ni katawa lagi ka, nalingaw ka nimo. Sagay kulong ho. Hala, no. Uy. Lah, baya gano'n, nagduwa ka di ay, unya karon hapit na may mapas mo, sa guto pinaabot ni mo. Kabi ni mong bukbukon, animala ka. Ayaw tay, Jukard. Ay po sakto na ni Bunuga. Sunod lang sang adlaw imuha. Ikaw, Ramon ka. Ikaw ba, tiguang na ka. Ay pagsigig hinanggaw diha. Ikaw ray magtudloan mga tao nga tao kukulungo ng na si Ramon kay mag-inamaw masad ka diha. Okay nagtawag ko nag-amaw. Basta importante nga ako nahibaw ko nga kuan may pagkakulungo kong tinuod. Pagkawa gitaw ni mo'y buot. Oy Ramon. Hoy. Mga una ta, oy! Mamahaw na ta! Gutom na kayo kung litse ba kanda ko, oy! Hilo mo diyan na mong litse, God! Magsige ka ko na litse ni mo! Nang Rosa! Kinsaron? Kinsaron? Naitaw ay kinsa man ron? Naitaw na. Ha? Kinsaron? Na, samot na. Mapas mo na ko ng yate ron. Bono! Maayong buntag, Nang Rosa! Day Leslie. Ikaw manggodi ay ni Day. Nasayo man kag anis bay, unsa may ato nimo? Mangayo ko pasaylo ninyo nang sa pagkulatan ni Papa Bibong ni Ramon. Unsa gikulata? Gikulata man kunog maayo ni Papa si Ramon, bunog kunog ayo. Unsa? Imo dayang amahan mo ay nakaingon nga bunog kay nang naong ni Ramon? Banyaga! Gabing inaabangan sa mga suking tindahan, sa presyong abot kaya ang bagong kapeng Set Panyawa. Pampagising sa umaga, pampalakas, pampagana, epektibong mga sangkap na puro at natural. Halina't tikman ang sarap Set Panyawan Coffee. Kapeng matapang sa karamdaman, kaya kang ipaglaban. Garantisado at suabe, hindi ka magsisisi. Halina't tikman ang sarap Set Panyawan Coffee. Mga higala, sundas pagpamati ang uban pa mga sumpay ning sugilanon. Si Ramon og ang iyang kababoy. Mapagarbuhong gidalit kaninyo sa maayong kabubuton sa SED Marketing.